Tagal, one last chance. Kaya yung cool. Cool. Si cool. Bugnaw. Tagalog ay kagklo. Hi everything. Welcome to my Please subscribe. channel. Sunod. Please don't forget to subscribe. Kevin R. Kevin R. Last Kevin R. Story. Story. Bye. Bye. Simbahan. Church. In Fairness. Unsa English sa Hulmigas. Sis. Hulmigas. Uy, katutugan. Hala, mo basic Ay, na, unsay my God. English sa paru-paro? Oh, paro-paro. Oh, samot kaliso. Butterfly. Fairness. Buyog. One. Buyog. Antinik. Antina. Bis. Unsa English sa sakyanan. Kuan car. Fairness. Yekura. Sa tabog niya. Kanang kuan. Unsa in English sa sa pamami. Sa sunrays. Sunrays. Bus. English sa unglan. Bed. Unlan. Kaya mo kuan sa imong ulong. Head. Unlan. Oh, oh, bed. Dili. Wala ay na. Ay. Start of P. Unlan. Pig. Imo unlanon ang baboy. Unglan. Unlan. P. Then Letter P. Oh, W. Laro na kayo, oy. W. Kuan. Proof. W ba ng F? Hindi. Lain na lang. Uy. Pillow. Pillows. First dagan nagway kang unglan. Sunod. Unsay in English sa eskwelahan? Sa dagat. Fairness. Fairness, mami. Sa panganod. Pero kuan to kuan. Panganod. Anod. Panganod. Lain lang gusto ko ba yun? Uy, apil man. Di mo na lisod-lisod panganod ba na? Naman as grade 1 kinder. Ay wala ko na hindi dito ko grade 1. Accelerated. Wow. Oh, clouds day. Chinilas. Slipper. Spell Havaianas. Havaianas. H-A-V-A-N-A-S. Havaianas. Havanas na kayo. Unggoy. Monkey in the back. Sa Iro. Dog. Dog. Iring. Ring. Fairness. Animals. Isda. Fish. Kanang bukid. Kuan. Bukid. Lain na lang. Unsa na bukid naman? Day. Kasi animal ko dapat tagbuki. Animal man dapat tagbuki. Alay na po na ko. Na may animal sa bukid. A. Valley. B. B. Mountain. C. Hills. Hills. D. Falls. Mountain. Fairness. Right ka na choices. Next. Tumalog. Masay any sa tumalog. Falls. Unsa ka letter?
nag-end ang tumalog? Tumalog po. Letter? Usa nga letter nag-end ang tumalog? T. Hala! End ang tumalo. Yun yung nag-start. Mountain. Ulo siya na mina. G! Oh, G nga ni. Unsa man ang sumilon? Unsa na siya? Sumilon Island. Ah, furnace. Anak, point lang asa ang breast. Diri nga part ba diri? Ano eh? Ah, furnace. Sige, asa ang armpit. Armpit! Arm. Asa na yung arms? Oh, armpit. Sure na. Sure na. Asa ba? Elbow man na. Ano lang ko elbow? Ah, armpit. Armpit. Armpit last. Armpit. Armpit. Hapit na, Jod. Oh, kinakita na. Kaniya, ano siya dili? Sure ka. Ang kami. Armpit. Lagyan mo nga pa. Lagyan mo nga pa. Ako ni. Arm. Feet. Neck. Tatapit na eh. Neck. Neck. Asa dapit imong N-E-C-K. neck. Shoulder. Asa dapit imong neck. Ano? Neck. Ah, furnace. Teeth. Kabal siya ka, oy. Teeth. Asa ba? Yellow teeth. Next, kanang ears. Kabal siya ka sa ears, oy. Hair. Basic. Mustache. May mustache to. May mustache. Dahil may mustache. Asa Asa dapit ng mustache. sa imong nawong. Kana, sure na ka. Hapit na dyan, mami. Oh, hapit na dyan ang Asa mustache. ba? Takala ka dyan, Vince. Uy. Ang Bisaya sa mustache. Oh, kanang gahi sa imong dire, sa imong nawong, kanang gahi. Ano? Unsa man na? Mustache. Unsa nga ni na sa Bisaya? Saan? Eardrum. Kanang gahi ba nimo kanang dire mo o kanang gahi nimo dire nga part? Oh, sa Bisaya. Sungo. Hait! Kanang hait! Ah. Kanang hait nimo ba dire nga part ba dire? Ang bungot. Ah, muna siya. Mustache. Waist na lang. Waist. Asa mong waist? Waist. Line man na. Waist lang waist. Waist. Dili, nose line. Waist. Kana mo ko yung mananahi kasi Oh. ngalan first Ano? Waist. like 34, 36. Okay. Ah, furnace. Kanang Eardrum. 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 Ano ba? Uy. Sa first syllable pa lang dapat. Oh. Ala. Ben. Asa man? Asa dapit? Lawas o lang? Ah. Sure na. Ang sa gawas, ang sa ngalan. Dalunggan. Ah, sige, sige. Plural sa flower. Ay, plural. Hala. Hala, plural man. Plural Singular. Plural sa flower. Pero nakaagi ka ng singular plural na. Ang singular, usa. Uy, grade 10 naman Nakaagi ka na ka. dahil. Oh. Kasit ba ma?
Ang plural usa. Ang singular usa. Ang plural daghan. Two or more. Sige, flower, singular. Usa may plural sa flower. Flowers. Kulang. Flowers. Ay! Fairness! Sa man. M-A-N. Usa na siya ha. Mans. E-E-D. Usa A-M. E-E-D. So, mand. Ana. Mans na mans. No, di ko. Men! Men. Ako sa spelling. M-E-A-M-E. As in apple. So, mean. Man. Man. Mean. Men man. 40 to go. Thank you for watching. See you next week.